Alright, mga higala mayong nga hapon. Mo ni ang usa ka proyekto nga CR o pansayan diri sa may Barangay Pungol, no? Hindi kayo semento niya hinlog magaway. Musod ka. Nanay Baldi, no? Kini proyekto sa kagahaman ng lungsod sa sugod mga higala. So nanay ko nindot og limpyo kaayo. Mao ni ang mga proyekto nga gibang butang diri pansayan, no? Sa kanini ang kwan, kanini ang barangay sa Pungol kay 70% way pansayan o way CR dire sa barangay ang Pungol. Nya na si Alma. Alam siya mong Alma Alma Compassion. Sa apelido Compassion, nagi passion. Pila mo ka tuig nga way kanang kwan way pansayan? Tulo. Tulo ka tuig. Tulo ka tuig. So, usa ka lisod ang kaning way pansayan. Lisod sir kay mag-share ka sa imong silingan Mhm. Asa bit ang kwan? sa akong mama. Layo, Share distansya. ra sa unahan sir. So, o ganang kadlawon magkatugaw gikan. Oh, makatugaw. So, sa kanay nga na may CR karon sa may imo ikasulti o sa may kumbaga mabutag kabag-uhan sa inyong kuwang karon kanang pang-alaw-alaw nga routine sa inyong trabaho o gibuhaton. Mas maayo nga naa jud ka og galingong CR sir kay dili na ko mo adto ngadto sa CR sa akong mama. Yan naa jud ko ka og galingong CR. Mhm. Dako kay kog pasalamat sa among mayor, vice mayor ug sa rice and rebuild sa counterpart sa bricks. Mm. Dapat kay panawagan o pagdasig, pag-awhag, no? Sa imo mga silingan nga Akong katong giawhag ang akong mga silingan nga maghimo sad sila og CR ang katong wala pay CR para mo dako na ang porsyento sa nanay CR. katong naman ning proyekto ha karon nya katong murag nagduha-duha pa o sa may pag-awhag nimo. Ako sila giawhag sir na dili magduha-duha sa paghimo og CR. I see. Kay kinahanglan man jud nga naay CR kada household. Og mali labi maayo. Oo. Ikaw wala. Wa ko bali. Ikaw ko nang imong kuan ang imong abrihilan ba niya imong ano nimo. So mo ni ang imong kuan no. Na tubig na. Naa. Agasan ako. Pwede pod ka manghiko. Pagtawag ito. Sige.